Maayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Uzamis sa ngalan sa atong talahuron nga Arsobispo Archbishop Martin Sarmiento Humuad Didi ug sa kahumpungan sa mga kaparian sa tibuok lokal nga simbahan dinhi sa Uzamis gikan dinhi sa Immaculada Concepcion Mission Station sa Concepcion Misamis Occidental kini na usab si Father Jesse Langga magahatod kaninyo sa pamalandong karong adlaw. Adlaw karon nga Sabado sulod sa unang semana sa ordinaryong panahon diya sa kalendaryo sa atong simbahan. Enero 13, 2024. Karon usab nga adlaw mga igsuon, ikaduha nga adlaw sa atong paghalad sa dinhi sa parokya sa novena misa alang kang Senyor Santo Niño. Ang ebanghelyo nga atong pamalandungan karong adlaw mga igsuon, atong kutluon gikan sa ebanghelyo sumala ni San Marcos. Si Jesus mibalik na usab sa daplin sa lanaw sa Galilea ug may panon sa katawhan nga midugog kaniya ug gitudloan niya sila. Unya samtang naglakaw siya, nakita niya ang usa ka kobrador sa buhis nga si Levi, anak ni Alfeo, naglingkod dito sa iyang opisina. Miingon si Jesus kaniya, "Sunod kanako." Ug mitindog si Levi ug misunod kaniya. Wala madugay, mikaon si Jesus dito sa balay ni Levi. Dihay daghang mga kobrador sa buhis ug mga makasasala nga misunod kang Jesus ug pipila kanila nakigsalo kaniya ug sa iyang mga tinun-an. Sa maong dapit may mga magtutudlo sa balaod nga mga Pariseyo ug nakakita sila kang Jesus nga nakigsalo niining mga kobrador sa buhis ug sa mga makasasala. Busa nangutana sila sa mga tinun-an ni Jesus. Nganong nakigsalo man siya sa mga kobrador sa buhis ug sa mga makasasala? Nakadungog si Jesus kanila ug mitubag. Wala magkinahanglag doktor ang mga tawo nga maayog lawas, kundili ang mga masakiton lamang. Wala akong muanhi sa pagdapit sa mga matarong, kundili sa mga makasasala. Mga isuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mga isuon ko diyan ni Kristo maayong adlaw pag-usab kaninyong tanan. During the public ministry of Jesus, people are drawn to Him. Daghan kayong mga tao gyud ang nadani nga musunod ug mupaduol kaniya. Daghan nga mga klase sa mga tao. Ug generally, most of these people who are drawn to Him are considered the ones who are unwanted, the ones who are unlovable during His time, no? Ito sa iyahang lungsod. Sama sa mga masakiton, sama sa mga bakul, mga buta, mga sanlahon, ug uban pa no nga mga masakiton. Katong mga homeless, the widows, the orphans, og most of all, ang mga makasasala, sama sa mga town prostitutes o mga corrupt tax collectors. Diya sa ebanghelyo nga itong nadungog karong adlaw mga igsuon, gitawag ni Jesus si Levi o Mateo sa lain nga ebanghelyo. Usa ka kobrador sa buhis ug gikamuhian yod sa daghan kaayo nga mga tao. Labi na gyud niining mga magtutudlo sa balaod. Nya ang talagsaon tungod kay gikan sa iyahang pagkamakasasala, si Jesus nagtawag kang Mateo o Levi ngadto sa pagkahimong iyang tinun-an. Tiyaw mo na, kining tawo nga gidespise pod sa daghan kayong mga tao sa iyang panahon tungod sa iyang pagkamakasasala, gitawag Hinuon ni Jesus karon aron mahimong iyang tinun-an. Ang mga kobrador sa buhis, as what I have already told you in many occasions of our reflections, they were despised people tungod ni kay nakig-collaborate mango sila sa mga Romanhon by extorting tax from the Jewish community for the Roman government, which is at that very moment, at that time, is the enemy of the Jewish people, mga kaaway no sa mga Hudiyo. And they make profit out of that
kanang trabaho by extorting kining too much taxes, no? Sobra ba nga tax more than what is required of the Roman kining law. Sa ato pa, katong mga Orthodox Jews, sama nining mga magtutudlo sa balaod dinhi sa ebanghelyo, mga Pariseo, dili sila ganahan nga makighalubilo no sa mga kubrador sa buhis, no, because of this. And they refuse to give or receive anything from them. Di sila ganahang muhatag, umudawat, o bisan unsa, nga gikan ining mga kubrador sa buhis. And they would refuse to intermarry and avoid any form of entertainment uban ang mga kubrador sa buhis. Di sila ganahang makigminyo, og labaw sa tanan, dili sila gusto nga lingaw-lingaw, hugoy-hugoy ining mga kubrador sa buhis. Pero sa nindot kayo nga pulong karon nga gibungat ni Jesus, gikan sa iyang mga ngabil ngadto ining makasasala nga si Mateo, sunod kanako. Follow me. Come. Sunod kanako. Ali nga ri, sunod kanako. This is an invitation of Jesus to Matthew, which do not only propose a connection like marrying or entertainment. Wala pud ni magpasabot lang nga si Jesus gusto ba nga business transaction kang Mateo, or gusto lang siyang naay madawat gikan kang Mateo. Kini nga tawag, mga igsoon, which echoes all throughout every walks of life, labi na kung dunay tawag ang Dios, usa ka tawag nga nag-imbitar kang Mateo og connection, panagsuod, relasyon, tali niya ug sa Dios. And I think maupod ni ang same words nga mo echo sa atong mga hunahuna o kasing-kasing mga igsoon whenever God calls us to be His disciples. Kitang tanan gitawag magyod no sa Ginoo nga mahimong iyang sumusunod og tinun-an. Kitang tanan gitawag niya aron mahimong iyang mensahero ngadto sa uban sa ebanghelyo. And the same words that Christ uses Matthew to follow him is the same words as well that he uses to call every one of us towards a relationship with him. Indot kaayo tungod kay human nga miingon si Jesus, sunod kanako. Ang ebanghelista nga si San Marcos miingon, ug mitindog si Levi ug misunod kaniya. Kining mga pulo nga gigamit dinhi ni San Marcos, mitindog si Levi ug misunod kaniya, sa original Greek text, ang word nga gigamit ito, anastas. Anastas. Nga ang translation sa in English, mao ang translation pod sa word nga pagkabanhaw, resurrection. Anastas is also the root word of the same, sa akong gipasabot nga pulong pagkabanhaw, resurrection, anastasis. Anastasis, a root word of anastasis. Which means, nga human nga gitawag ni Jesus si Mateo misunod kang Jesus, there begins a new life for Matthew. Nabanhaw siya, gikan sa iyang daang kinabuhi, gikan sa iyang kinabuhi sa sala, ngadto sa usa ka bag-ong klase sa pagkinabuhi, nga haom og subay gayod sa kabubuton sa Ginoo. Mauni nga si Jesus diya sa ebanghelyo, sa katapusang bahin sa ebanghelyo, wala magkinahanglan og mananambal ang mga tawo nga maiglawas, kundili ang mga masakiton lamang. Wala ako muanhi sa pagdapit sa mga matarong, kundili sa mga makasasala. Wala ni magpasabot nga dili love ni Jesus ang mga matarong.
Wala ni magpasabot nga wala higugmaan ni Jesus ang mga santuson o kinabuhi ng daan. Kundili, dinhigi pasabot ni Jesus ang priority sa iyahang pag-anhi. Ang luwason, ang mga makasasala, gikan sa kaulipnan o kangit-ngit sa sala, ngadto sa kahayag sa kaluwasan, nga iyang dala. Pasabot, nga haom kayo. Ang miingon si Jesus, wala siya muanhi alang sa mga matarong, kundi sa mga makasasala. Tungod kay every sinner whom God invites into Himself is truly invited into a new kind of life. Diin sila, banhaw ni Jesus, gikan sa ilang daang kinabuhi, ngadto sa usa ka kinabuhi, nga haom gayod sa Ebanghelyo. Usa ka kinabuhi, nga sunod kaayo sa kabubuton sa Ginoo. Kaling lang, dili pwede nga tawag lang. Okay, mo po dahil ni ang gamiton sa uban nga mga tinuuhan. Muingon dahil sila nga, sakto na dahil na, nga nang gitawag ka sa Ginoo gikan sa imong kinabuhi, sakto na to. Igo na tong gitawag na ka. You have been gifted with salvation, it's enough. Kulang. Kaya diya sa Ebanghelyo, wa man maglingkod lang si Mateo. Mitindog yun siya o misunod sa Ginoo. Which would imply that we have to do our part. We have to live our sinful lives behind for us to be able to receive God's grace and gift of redemption. Dili pwedeng moingon lang ka nga, sige, Lord, salamat kay gitagaan ko nimo og grasya sa kaluwasan. Ni anak ko din igo na nang magpasalamat, kulang. Move out. Leave behind the life you are living, a life of sin. Biyay na, aron nga ang Diyos nga nagtawag kanimo, mubanhaw kanimo ngadto sa usa ka bag-ong kinabuhi nga subay sa Ebanghelyo. Karong panahon na mga igsoon, mao ra man sad gihapon gani ang tawag sa Ginoo, alang kanato. Mao ra sad ni kanunay ang gusto niya ang atong dumdumon kada adlaw. Akong tagsa-tagsaon to kay aron mas maklaro na to. Una, the invitation of God is for every one of us. Mao bitaw ni nga ang Santo Niño nga maoy imahe sa batang Jesus nga nagpakatao, ang Diyos nga nagpakatao. Sa iyahang left hand, doon na siya gigunitan nga murag bula. Pero it's not a ball. No? It's the world na gigunitan. Usa ka pagpadayag sa giingon sa Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 3, versikulo 16. Kaya gihigugma pag-ayo sa Diyos ang kalibutan. Yang gipadala ang iyang bugtong anak, anong katong mutuo kaniya, dili mamatay kung dili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Invitation, pagpahinumdom nga ang iyang pag-anhi aron tawgon ta sa usa ka kinabuhi sa kabalaan, dili lang para sa pipila kundi dili para sa tanan. Mao na nga kung makabantay ta, dunay mga nagkadaiyang klase sa mga tawo nga gitawag ang Ginoo. Dili ra kay usa, mga buutan ra, dili tanan. All walks of life. Mao na dunay mga natawag nga mga buluyagon kaniadto pero nahimong maayong tawo karon. Exactly same, exact kining similarity of Matthew in the gospel. Ikaduha, kining tawag sa Dios para natong tanan nga wala ya moy gipili o gipihig. Nagpahinumdum alang nato sa usa ka kinabuhi nga nabag-o, a converted kind of life. Usa ka kinabuhi nga naningkamot mo biya sa sala, ug puyo sa maayo. Nung nidaghan kay mo ingon ako, Father, makasala man ko gihapon, oy, pero wa ka muundag maningkamot. Wala pud, Father. Wa ka muundang og pangayo sa grasya sa Ginoo. Wala pud, Father. Kini lang yung agi mga butang nga lisod. Ako siyang giingnan, dili man kaha imposible. Lisod ra man kaha. Lahi ra man ang imposible og lisod. Kung imposible, well, magkinahanglan gyud ta ana og kanang usa ka talagsaon kayo nga divine intervention. Tungod kay ang Ginoo wala may imposible niya. Pero kung lisod lang, gihatag sa Ginoo nimo nga pagsulay, kaya na nimo tungod kay lisod man, di man imposible. Lisod lang. Ug pasabot ang karong panahona, wala pa nimo madawat ang grasya nga makaya nimo siya. So pangayua kanunay ang grasyang matabangan ka sa Ginoo. Ayag hunong nga magampo, ayag hunong duol sa Ginoo, ayaw hunong og kanang kining pangayo sa iyahang panabang og grasya. Simba, pagampo, pangayo og tabang sa mga kaparian, duol aron matambagan
sa mga naa nagtuon sa katisismo paduol pangayo sa ilahang kanang sana mga tambag padayon sa paningkamot. Akong balikon kining tawag nga alang sa tanan para sa tanan nagtawag kanatong ato sa usa ka kinabuhi nga nabag-o, usa ka converted way of living. O katapusan kini usab nga tawag mga igsuon nga ni echo karon diya sa ebanghelyo ngadto sa kinabuhi ni San Mateo, nagtawag alang kanato og usa ka kinabuhi nga nag-alagad. Tiaw mo na usay nahitabo sa ebanghelyo, human nga gitawag ni Jesus si Levi, nya misunod si Levi timaan sa kabag-uhan sa kinabuhi. He received Jesus into his home, and that receiving of Jesus into his home becomes an avenue for Matthew to help Jesus convert more. Diba? Daghan kayo nakigsalo kang Jesus ug kang Levi nga mga makobrador sa buhis ug mga makasasala. Tungod kay kita, nagitawag ngadto sa usa ka kinabuhi nga nabag-o, ngadto sa usa ka kinabuhi nga haom sa kabubuton sa Ginoo, gitawag sad nga mahimong instrumento alang sa uban. Aron nga sila makasinati niya ng gugma sa Dios nga walay pagpihig, ug aron nga sila pod makadungog sa mensahe nga ang Dios nagtawag kanato og usa ka kinabuhi nga nabag-o nga subay sa ebanghelyo. So dunay tawag, dunay tubag sa pagtawag, unya dunay sangon ang tawag. Ang tawag musunod tang Jesus ug kanang tawaga para sa tanan. Ang tubag sa tawag mao nga mobiya ta sa ato ang sala, sa atong mga sala ug sa kinabuhi nga atong gipuyang dili maayo. Ug ang misyon sa tawag mao nga mahimo tang tigtawag ni adtong mga kauban ni Jesus, ni adtong mga nahilayo pa niya, ni adtong wa pa kasinati sa iyang gugma, ug ni adtong mga wala pa mabag-o ang kinabuhi. Ya, dili ta mohunong sa atong paningkamot niya nang maong napita mga igsoon. Ya manghinaot sad ko nga karong adlaw sa mga naghalad tag mga pag-ampo ngadto kang Señor Santo Niño, ang Dios nga nagpakatao, we beg him, no, to instill into the hearts of his children ang susamang kinaiya nagipadayag ni sa Senyor Santo Niño, kining kinaiya nga masaligon kanunay sa amahan. Hinaot paunta. Mga igsoon ko diha ni Kristo din hinalang kukutob sa dili pa nako tapuson kining pamalandong, tuguti una ako sa pagtimbaya sa tanan nga karong adlaw nagsunod dining atong programa. Kaninyong tanan maayong adlaw, maayong buntag ug happy weekend no kaninyo. Salamat sa inyuhang makanunayong suporta kanato uban namong duha ni Archbishop Martin sa ato ang pamalandong, no. Salamat kaay ninyo. Labi na gid ninyo nga naa sa inyong tagsa-tagsa ka mga panimala nya mo tune in dayon sa atong radyo nya unay laing paminawon gyud, no, ang ato ang pamalandong, no. Akong greetings sa mga tigpaminaw nato labi na gid diha sa San Lorenzo Ruiz Parish, no, atong mga kauban sa Chinese community. Atong miyaging adlaw Martes ug Miyerkules naghimo mi sa amo ang recollection ng Martes nya pagka Miyerkules gihimo mi sa amo ang kining Presbyteral Council meeting, no, nga monthly gathering namo mga kaparian nya giabi-abi gud mi nila pag-ayo. Salamat kaayo, no, mga taga San Lorenzo Ruiz Parish, no, pinanguluhan sa ilahang Padre Cura si Father Tim Ruben ug sa iyang mga kauban sa buhat ug lihok. Salamat kaayo ninyo, no, dili na nako matagsa-tagsa ang tanan tungod kay sad ko kailagyo sa ilang mga ngalan. But anyway, thank you so much San Lorenzo Ruiz Parish sa inyuhang pagdawat namong mga kaparian uban sa atong talahuron nga arsobispo sa amuang monthly clergy meeting, no. Salamat kaayo. Unya pagka Huwebes nangadto sad mi dito sa Pagadian aron mo tambong sa lubong, no, sa ato ang silingan nga obispo nga mipanaw na, mitaliwan na, balik nga to sa sabakan sa amahan, si Bishop Ronald Bong Lunas, kauban sa itong talahuron nga arsobispo. Nga, paghuman sa misa, gisunod dayon ang paniudto nga gi-host sa ato ang mga kauban sa Marian Pilgrimage nga taga Pagadian, ang pamilya ni Mr. and Mrs. Boy Reyes. No, salamat kayo ninyo diha, Mr. And Mrs. Boy Reyes, no, sa inyuhang pag-abi-abi namo sa usa ka sumtuos gyud kaayo kanang lami gyud kaayo nga paniudto, no, kanang ako personally lami gyud kaayo tagamtamon ang pagkaon dihang human sa misa taas kaayo nga liturhiya nya
Gikan pa ta sa Usamis nagbiyahe, nya ako po mobiyahe pa pauli dinhi sa Concepcion, layo kayo ang biyahe. Kung diri ko moagi sa kini sa Usamis gyud mga 4 hours kung akong dagan mga 60 to 80 nya ibalik diri mo ko moagi sa Pikas no. Sa Josefina din nga sa Respinia din saka nga Resmutia panaog Respinian which is mas kabisado na akong dalan tungod kay sige mo kog misan dinhi sa part no sa Concepcion nga naa dapit agion sa Mutia. So salamat lami gyud kaayo no ang paniudto no kanang refreshing at the same time full kanang filling up gyud no of the self of the hungry stomachs na mo atong panahona. Salamat kaayo Mr. and Mrs. Boy Reyes. Salamat usab kaayo sa nahimong kabahin sa pagpalapnag no nato nining atong pamalandong labi na gyud kang Sir Manuel Ronquillo to ang mga staff sa DXDD no salamat kay ninyo sa ato mga viewers di sa Facebook o YouTube. Salamat kaayo. Akong special nga greetings sa mga naa sa YouTube ng tan-aw labi na sila nga naa sa mga lagyong dapit maabot ining atong programa. Thank you kaayo ninyo no sa inyong makanunayo nga pagsuporta kanato nining atong pamalandong. Salamat diha sa mga naabot sa Manila no. Salamat kaayo diha sa Surigao. Salamat kaayo la kang Ma'am Lucy Carmelo nga maoy nagpaabot nito sa mga bukid po dinhi sa Concepcion. Ma'am Lucy Carmelo Pagasian. Salamat kaayo. Sa mga viewers nato sa Facebook, nga po nato matagsa-tagsa sanglit dili mo ni live no. Ang ato ang recording sa pamalandong. Salamat kay ninyo gyud no. Kamo nga mga nagsunod kada adlaw nining atong programa kaning nag-share ni ato mga pamalandong adlaw-adlaw ba namunduhan ni Archbishop. Salamat kaayo. Ako pod nga personal greetings sa mga nagsunod nako dinhi sa Concepcion labi na gyud sa akong mga sakop sa kumbento, mga kauban sa kumbento o sa parokya, ang ato mga altar servers. Salamat kay ninyo no, pinanguluhan ni Marlon Pactul o Christine Alamilio sa mga kabatan-unan sa Concepcion nga wing nako no sa akong pagpaningkamot para sa evangelization o kining katikisem sa mga kabataan no. Padayon ni sila kada bulan sa ilahang kining kids fellowship where ako uban sa mga kabatan-unan mangadto sa kapilya maghimo mig katisismo sa mga bata no, walay pili. Bisan kinsa nga pwedeng mo paapilo namo nya human sa katikisem do nami kanang mga ginagmayng games para malingaw sila nya dunay ginagmay pod kay nga premyo nya human sa games pakanon namo sila o ginagmay nga mga pagkaon nga dala namo gikan sa parokya, mga halad sa mga tao like spaghetti, labi na ron Pasko kay daghan tong mga naghalad og spaghetti hunon. So natay magamit para sa kining kids fellowship for the month of January o February sa uban pang maabotay pang mga bulan. Kung ganahan mo nga mo support yan ang maong paningkamot, please ang mahimo ra gyud ninyo mao nga mo support mo niining video sa ako ang YouTube channel no, kay og ang ato ang kining Facebook profile kay mo itong gipaningkamutan nga anyway if possible magamit nato siya for that purpose no nga makatabang sa mga kabataan nya kung ting klase maningkamot sad mi nga maka-provide nila og mga gamit sa eskwela. So kung ganahan sad mo nga mo support nila directly, so you may call me no para sa inyohang saon niyo pagtabang, saon niyo paghatag ang inyohang suporta no ngadto nila. So salamat kay ninyo mga viewers nato nining ato ang pamalandong. Salamat kaayo sa Parish Pastoral Council dinhi sa Concepcion nga nagsuporta nato no kanunay sa atong paningkamot uban sa evangelization team, finance committee, pinanguluhan ni Ma'am Grace Aranas, sa PPC ni Ma'am Luisa Turmis, sa ato ang Legion of Mary, pinanguluhan ni Ma'am Rovilyn Ikaw, sa Sacred Heart of Jesus, pinanguluhan ni Ma'am Girlie Hinutan, uban sa pundok sa mga lektor, salamat kaayo. Sa mga lay ministers, pinanguluhan ni Jaime Lumakad, sa mga katikista, pinanguluhan ni Ma'am Vilma Sincuniege. Salamat pod kaayo sa LGU Concepcion nga kanunay pod naningkamot nga makasuporta nato no in any way possible sa ato ang mga tinguha og paningkamot dinhi sa parokya. Pinanguluhan ni Mayor Jesse Vinia, ang Vice Mayor Ronel Montipon ug sa mga sangguniang members of the sangguniang bayan. Salamat kaayo ninyo. Salamat usab kaayo sa mga kauban nato diha sa kining ato ang mga riders no.
pundok no sa mga batan-on nga mukuyog nako panahon sa misa. Dito maghatag og kabibo sa kaning mga tawo nga among atuan sa kapilya nga among misahan. Salamat kay ninyo. Karong adlaw o kagahapong adlaw o karong adlaw gi-pre-record na to ning maong sa amo kining maong pamalandong tungod kay dunay tay misa sa baryo and hapon ako mauli no karong adlaw. So lima ka mga kapilya atong bisitaon nya anilang ta matulog sa kapilya para dili na lisod inig pauli no. So salamat kaayo ninyo mga kauban sa buhat. Salamat kaayo ninyo sa inyong makanunayong suporta. Salamat usab sa mga listeners nato karon sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimalay. Akong panginaot nga karong adlaw, karon nga weekend maghatag kaninyo usa ka makahuluganon o bililhon nga mga gutlo alang sa inyong tagsa-tagsa ka mga pamilya no tungod kay karon ug ugma Sabado ug Domingo weekend man. So Lunes mobalik na sad sa mga buhat sa eskwela, sa trabaho. Mga igsunin hinalang kukutob ayog kalimot ang pulong sa Dios ang ayan gayud nga pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga naningkamot magpuyo sa pulong ni Jesus sama siya sa kakahoy gitanom daplin sa sapa kansang mga dahon bisan kunting init dili gayud malaya ug timpo sa ting bunga muhatag siya kanunay maayong bunga. Igsuon ugma na usab uban sa panabang ug pangamasa atong mahal nga inahan si Santa Maria atong gitawag mga misamisnon ug ang Birhen sa kuta ang Dios sa kanunay magapanalangin unta kaninyo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mag-amping ug mag-ampo kanunay igsuon.